Akong ikalipay pag paambit ka ninyo kining video sa atong gobernador Aris Umentado. Batan-on nga gobernador nga makaingon gyud ta. Na bisag nahimo na ning congressman karon nahimong gobernador nagpabiling yano. Wala gyud garbo. Musakay og motor, muduaw sa mga lugar bisan sa hilit nga mga isla o barangay. Kato video ron ni Governor Aris Umentado nga miduaw sa usa ka nasunog nga eskwelahan dito sa isla sa Kabilao. Katataod, no? Atong malantaw ang video sa kanang ingon atong ikalipay kining ato karon nga probinsya nga duna kitay batanon. Way kaluya nga gobernador nga bisan sa layo nga mga isla, hilit nga barangay, kung doon mga problema dito personal nga iya gyud nga adtuon. So karon makatandog gyud sa ato bitang balatian, makita ta sa ka gobernador nga bisan sa katimawa sa mga lugar iya gyung adtuon bisag hilit pa nga mga dapit. Aniya ang video mga higala. Sunog na eskwelahan. Saan yung barangay? Talisay. Isa nga eskwela, Talisay. Kabilao. Talisay Elementary School. Ha? Kabilao Elementary School. Mo ni may hapon ng tanan ni ata sa isla sa Kabilao, Loon. Namista ta karon, gitar ta pamista unya. Bisita po ta sa Talisay Elementary School na bag-o pa nasunog. O ako'y kapasalig na ato ning tabangan, ato ning i-restore ang eskwelahan sa madaling panahon. Tungod kanasayod ta na school buildings kinahanglanon ni sa mga kabataan aron pag-ugmad silang kaugmaon. So nakita nato ang usa ka dakong damage ang school building. Taon na ni nasunog. Tuno sa? Sa adlaw pa? Lunes, atong Lunes. Nasunog ni pagkalunis di ay. No? Sus. Dakuwang pa tang eskwelahan lang sunog pa. Ang mga atong inspection ang maong school building. Luoy kayo no ang mga kabataan namin. Okay.